Afternoon, everyone. Good afternoon sa lahat din. Good afternoon, Sir RJ. Yes, ma'am. Good afternoon din po. Yes, ma'am. Oo. So, same ngayon, no? Nag-echo pa rin siya. So, but I will not anymore kanang dili na ko magreklamo kay mamatay yung ingon nga nagalibay ko. Pero still the capture, the registration of the audio in my end is nag-echo pa rin. I Actually, think sa tinuod lang, ma'am, is actually dili mo gid namo gid problema nga mag-echo ang imuhang tawag ining unsa na imuhang audio or imuhang monitor kay sa tinuod lang sa tawag ining signal nimo sa kuha okay man. Ang ako ang tawag anang receive sa imuha okay po. Then at the same time ang mga tao nga nagtan-aw sa tua okay ba pud ang sagap sa tawag ining signal. Siguro wala ko kabalo sa imuhang gipanggamit nga tawag anang mga tools din ha, wala ko kabalo pero okay man ang tawag anang signal. At the same time wala pud mi wa pud ko na maka kay sagad man god nga nakita na ko to sa mga debate nimo signal imong problema eh. So makaingon ko nga sa tanang tawagan ang posible pud nga mahitabo ni. And ang ako ang i-suggest sa imuha karon before nato istoryahan ang tawag ining debate, yung proposition rather. Kung pwede ato aning i-face to face, dili nato imuon ning kuan kiningon aning online kung pwede. And himuon nato ang face to face debate sa tawag ining Cagayan de Oro. Kung okay lang. Okay lang, ma'am? Okay. What I am suggesting to you, sir, is we will use the most possible way. So since online man tayo, there are many other ways or platform where we can use. So, Actually, ma'am, wala gyud kita unta problema ana. I have no problem with that. Kuan lang tawag anang kuan ma'am is daghan magud taog posible pod nga mao po ni irason nimo sa kuha. sige na, sir. Kung tawag Sige. ana So, ano mawala lang akong siguro, signal, sir? kung mawala akong signal mayon ka nga alibay lang pud to ni Mr. Seno. No. Ako pod wa pod akong ang i-react pod sa imuha nga kana nawala pong signal, iyahan na pong tawag anang alibay to kay nawala ang signal. So mas pinakamaayo kay total I think parang Pagadian City ka. Kung wala ko na wala ko na sayop ma'am o kung taga Pagadian ka di ba? Kung wala ko na sayop. Sir? Taga Pagadian ka? Taga asa gani ka ma'am? Kuan ko, sir. Pagadian ko nag eskwela sa college. Okay. Dito Di ka karon Pero karon. sa pagkakaroon, yes, na ako nang puyo diri sa Bunawan, Agusan del Sur. Ay doon ras Cagayan. Doon ras Cagayan. So, sa Cagayan is ano Mas kaya mas siya, layo sir? mas layo pa ang kuan, 8 hours. mas layo pa ang Davao City ug ang Cagayan. Sir, 8 hours, sir, ang biyahe Same. kung Oh, mas layo pa lagi ang Cagayan. and Ang also, Davao City sir, Cagayan. be reminded that this bali ang ako ang pag-share sa Facebook is just a self-supporting ministry. It is my own lang, sir. Walay kuan. Actually, wala ko'y kwarta permanente. Actually, ma'am, same po sa ko mua. Ngano man Same po sa ngano man kuha. ngano man Ma'am, sige man Ma'am naging Jen, pang kwarta. Ma'am Jen, same po sa mua. Self-supporting man puding amo. That's why, Wala sir. wala mi kuan, Wala siguro, sir. wala mi tawag ining usana, wala mi sweldo sa muang gitawag og simbahan. So karon ang tawag ining mahitabo is so dili ka preparable adtong tawag ining face to face. Kuan siya, sir. Pwede man ta mag face to face. However, what about if we will do it here in our place? We will be the one or the team will be the one to travel here para makandak yun na to face to face. Dili Diba, ang sir? mahitabo man gud Actually, ma'am, ikaw man gud ang nag-challenge eh. taga Cebu, si Kuan, Brad Ediap. Hello kang Brad Ediap, no, kay taga Cebu siya, gusto gyud daw siya makigdebate, galing lang dili pa siya gusto online. Siya daw mo anhi. Pero hangtod karon wala pagkaanhi na. Dili ang Ma'am Jen, ang ato ang pangitaon is ang neutral ground. Yes. Diha man gud sa imuha is dili neutral. Nga naman kay syempre imuha man ng lugar, dili pud pwede sa Davao City.
Kay ako Excuse ang me, masad pud ning sir. lugar. Tempa ma'am Jen. Ako ang masad pud ning lugar, di na pwede. Ato pangitaon ang neutral ground. Nga dili ako dili pud imuha. Lain man pud kaayo no nga ikaw ang nag-challenge niya, ako'y moadto diha sa inyo. Ang imong Sir, gi-challenge may excuse me padtuon for a nimo. while, sir. Sige There ma'am. are, ano man, sir, there are areas, daghan man kayo mo Catholic Church, di ba? Yes. Tinuod Oh, na. Pero dili so dili lugar lagi na tawag ninyo, anang kuan. kanang lugar, kay nga naman, Iya, daghan kay Catholic Church. dili dili man gud na tawag ining pagpaingon nga padaghanay ta ang bot pasabot na ko ba neutral ground ba. Dili kung sa kuan pa ba siyempre kana imuha man ng lugar. Wala ko nagtawag ano nagpasabot ba nga kana bitong kung kay daghan mi dili na Okay, mo akong sige buti sir, ana pasabot. na lang siguro, Ang sir. bot pasabot nako is ikaw kay naa man ka dinha. Siyempre wa ta kabalo basig mo abot ang panahon for our safety pod, di ba? So dili pwede nga diha sa inyo ha, di pud pwede diri sa amoa. So mo na mangita ta og tawag ining neutral ground. So dito ta magkuan, dito ta tawag anang mag-ergo if in case kay kung di sa online man gud ma'am sa kun nakitaan sa kung tawag anang kuan puro signal ang problema eh. Puro signal ang problema. Ah, plus ani karon no. O di ba? O puro signal late ang tawag in sagap nimo sa ako ang kuan, sa ako ang tawag ining Pero sir, ana man gud istorya. siya, sir. Dili man gud siya ingon nga first time pa ninako ng debate. Ang ato lang problema karon is karon. So, ang akong giingon nga kung pwede other platform. So, magkinahanglan man tag moderator. The usual moderator nga pwede na mo nakikuha no, si Sir Russian na mo ang ginano. So, pwede po ta sa lain pag nga platform dili sa imuhang diri sa imong platform. So, ana siya, sir, i-cancel na lang siguro sa nato ang place. Ang topic yun ang pinaka-importante. Dili. Kaya nga, no, Kuan man gud kay kung tawag ano naa mag place, naa mag tawag anang kuan di na ta gani siya, makabalibad. sir. Kaya nga Pag naman, nanay sir, place di na ta makabalibad. Mo lang at ato ang iprosige gyud kay naate place. the Naate time is venue. running man good, sir. Di ba, mo end kag 7. So, Yes ato sang ma'am. sabutan ang ato ang topic. Yes. Dali ra kay na ma'am. Dali ra kay na sabutan ng tawag anang topic. Wala jud koy problema ana. Diri sa ta sa ato asa dapit himuon ang debate. Wala pa Wala lain dia. po, sir. Kung gusto ka mag face-to-face, then come here in our place. Ikaw nag-challenge sa pagkahuman ako yung adto. Sir, pwede man ta sa San Francisco. Okay, ana, sir, ha? Binuang mo na ma'am. Yes, sir. Dili na Win-win pwede. solution, sir. Kung, kung Win-win ako kung solution, ako sir. ang tawag ini mag-challenge, kung Win-win ako ang solution, mag-challenge, ako yung sir. moadto sa imo. Diba, ma'am? Kung ako ang mag-challenge, ako yung moadto sa imo. Sa mga debaters na ha, kung ako ang tawag anang mag-challenge, ako ang moadto sa imong area. Ikaw ang nag-challenge, dapat ikaw yung moadto sa imong area, pero dili ko gusto anak kay basig mo yung ka nga bias Sir, ang tawag ayaw, ining lugar. excuse me, sir. Please Moadto stop ta mo dito na, sa sir. area, Please ma'am. stop ang kanang Moadto ta answer. dito sa area, Time is isa ma'am. running. I know. I know that the time is running. Naapatay tawag ining of 35 minutes nga ato ang isgutan na. So gusto na nako ang venue. I-finalize na ato ang venue una. Nga dapat face to face. Ngano man kay kung diri sa kuan, diri pa lang ita magkasinabot. So ang mahitabo is kinahanglan ta og tawag ining venue for the face to face debate. Sige ma'am. Saman Cagayan de Oro, ako maadto man ko Cagayan de Oro kanang July 14. Kaya naa may tawag anang event dito for the Grand Catholic Religious Symposium, pero before on that, so atong himuon ng tawag inang debate sa kana nga panahon. Okay? July 14. Schedule na to July 14 ang tawag ang debate. Nya katong tawag ang topic nimo katong the Fourth Kingdom is the Roman Catholic Church. Okay, go ko ato. Okay ka to, ma'am? Resolve that the Fourth Kingdom mentioned in the book of Prophet Daniel is the Roman Catholic Church according to the Bible in standard references. Okay ko ana, diri sa ko sa venue. Ma'am Jen. Ang ako lang yun, sir, no? Very simple lang ang akong request. Kay, dili man po siya possible sa ako, again,
Wala man gani misudan karon sir niya, pilitin na nagpapaingon diha. Ako Tinud mo na lang pamasahe nimo, ma'am. tinud Ako na mo lang pamasahe sir. nimo, moadto lang ka Cagayan. Ako'y mo pamasahin nimo, ako'y tawag anang mukuan. Naman ko'y mga maduulan nga mga tao nga mga Katoliko nga mga generous. Tawag ining ako'y mo pamasahe, ako'y mo mukuan sa imuhang tawag ining lodging para mo adto lang ka ma'am. Kay sa tinuod lang ma'am, katong ergo ninyo ni Brad Eugene, ergo ninyo ni Jando, sa patong ka ergo ninyo kang Dan Maasin kung wala ko kuan, signal sagad inyong problema eh. So dili ko gusto nga ma-interrupta sa atong argumento kung signal ang dili man kita makalikay kay dili man nato ang signal. So ang ato ang tawag anang buhaton kay para malikayan tana face to face debate nato. So ang mahitabo is kami ang musagot sa imong pamasahe, kami ang musagot sa imuhang tawag ining kuan. Sa imuha lang pud ha. Nya katong tawag ang manguban sa imuha, sila ni bahala sa ilang pamasahe kay mga pobre biya pud di man mi dato. Sa ingon ana ma'am. Yan na jud kang magkarason na ma'am. Okay, ana siya sir. So, sir, dili na ko ikaulo, sir, no, umao na siya. Mao na akong reason nganong dili ko mag-ana. Then, kung klikan ko ninyo, kamoy bahala. Sige. Ano lang siya. Good. Okay, kadali lang siya, sir, ha? Kadali lang. Pero, July 14 is already our schedule na pabalik na namo sa among duties sa DepEd. Sunday magud na ma'am? Sunday siya. Okay, sige. Yes, ma'am. Kung Sunday siya, pwede ra ka. Check na to ha. Okay. So, pwede kayo. Sige ma'am. July 14. So final ang Cagayan de Oro ta ha. How will I assure sir na Tinood ko to na sir, wala ko nagbakak sir ha. Yeah. Okay. Financially, we are not stable. Self-supporting ministry. Wala problema sa mo ma'am. Ma'am, excuse me. Wala problema sa mo. Ako niingon nga kami bahala sa imong pamasahe. Kami bahala sa imong gitawag lodging. Ang dadon lang nimo imo ang baon lang. Baon lang, pamasahe og lodging amuan na tanan. Kami tawag ining mo book dito imuhang katulugan. Kami ang tawag ining mukuan sa sound system. Moadto ka na lang dito apil ang imuhang tawag ining team. Ano lang. Moadto ka lang dito. Pagkahuman atong himuon ang tawag anang debate and we will try our best na makakuha tag tawag ining lawyer nga moderator sa kana nga panahon. Okay, ma'am. So final na to, July 14, ha? Nya pagkahuman siguro magpadala mi og kuan sa imuha through GCash or through Palawan a week before ang tawag ang debate or 2 weeks before ang debate. Magpadala mi nimo. Ako ang mismong account mo yung tawag ining mag-send sa imuha og tawag ining nga budget. So nagkasilabot ata na ma'am. Okay, sige kung good. Ang imuhang kung mao'y pinaka the best nimong way para ma-final ang atong debate. So wala problema. Okay. Ano lang siya. Kindly tell me lang kung asa dapat ang possible nga specific nga venue. Rizal Park na siya ma'am. Rizal Park sa tawag ilang Divisoria. Plaza yun, plaza. Dili siya private, public and dapat. And who will be our moderator? Yes. Sa kana nga panahon is sendan ka na mo og kwan. Sendan ka na mo og tawag ka ng complete detail. And who will Labi be na pud sa rules. Moderator? Yes ma'am. Mangita ta. And again, as I've said earlier na we'll try our best to get a moderator nga lawyer. Dili tawag ining kuan. We will try our best. So, okay. Dili na ta topic. Sa tema na ta. Basta kay ang atong setup is basta ang atong setup lang sir is we will do it fairly and squarely. Siyempre. And ang ano man gud siya sir, okay, ana lang ako lang pong ihatag ang mga advantages sa online. That is because kung i-flash man gud nato ang mga evidences sa
kanang online through PowerPoint, maka-review ang atong audience, maka-screenshot, maka-check tanan because Jerusalem Church of God will use the many evidences online. So Di mo di na siya unya much di better ma'am, ma'am no? Jen. Ma'am Jen, ayog tawagan ng kabalakaan na ngano man kay while face to face ang ato ang tawag ining debate naka-live na and at the same time na ato yung mga PowerPoint mga applications nga imong magamit ana nga panahon nga magamit po dito sa tawag anang streaming. Naka-live man na, wala man na, dili Okay, man na so tawagan ng naka-live kuha, siya, naka-live sir. din po na. Oo, oo, ako nakita man gud nako itong debate ni katong sa inyong Father Darwin Hitgano and R.A. Quintes. I think wala dili gid siya makita ang yung PowerPoint. 'Di ba No, naka ano ra sila, 'di ba StreamYard. nagbasa Yes, ma'am. StreamYard ang atong tawag ining gamiton kay para maka-share screen ka. okay, sige. StreamYard ang gamiton nato gihapon. Mm. Mhm. Di, ang kana sa streaming, StreamYard ang tawag ining gamiton. Kinaaman nito ang share screen. So samtang tawag ana kuan ka sa imuhang PowerPoint presentation, gawas nga naate projector nga makit-an dito sa tawag ining mga tao, ang imuha pag yung tawag ini screen is ma-share pa na dito sa StreamYard Okay, while sige. sa tawag Oo. nag-stream ta. Kana. Much Okay? better, sir. Sige. Sige, ma'am. So dito sa topic, ma'am. So final Mm. na to ha. Final na to ang kuan, final na to ang tawag ining date. July 14 nya pagkahuman dito ta sa Cagayan de Oro City. And yon kami naka-record man kami ang tawag ining mukuan. Kami ang mo padala sa imuhang pamasahe ug sa imong lodging. Okay, next ang ato ang tawag ining topic. So ang topic the fourth kingdom stated in the book of Prophet Daniel is the Roman Catholic Church according to the Bible and standard references. Muna, muna gusto ni ma'am. Okay. Ang gibutan ako, sir, kay man ko nagtag ko sa inyo ha last night pa. So this is the proposed topic. The fourth kingdom recorded in Daniel is the Roman Empire or government. Quote unquote, sir, ha, government because the same lang siya. Whose religion is Catholic Church or the Nicene Church. Broad, ma'am. Broad. General kaya ang imuhang tawag ini nga topic. And according sa art of argumentation and debate, the topic must be categorical. Roman government, another issue na naman yan. Roman Catholic Church, another issue po na. No. Sa art of argumentation and debate, ma'am, mo ni ang nakabutang. Ni ma'am ha? Para tawag ining makakuanta. Kadali lang. Gusto ko tawag ining mubasa og kaning rules. Para at least dili ta mga saag sa ato ang istorya, ma'am. Okay, page there. Page 16. The proposition must be in the form of an assertion. The proposition should be stated in a categorical. So, ang Roman government og tawag ining Roman Catholic Church, ang Roman Catholic Church, two entities na. Dili na mamahimong categorical. I-prove sa nimo or lahi nga tawag ang tabik nga ang Roman government mo ang Roman Catholic Church. So karon para tawag ini madali ta, pribahan nimo nga ang fourth kingdom nga gisgutan ni Propeta Daniel mo ang Romano Katolikong Iglesia. Para diretso. Para isa lang yun ang subject. Dili duha, dili tulo. Sir, ang ano lang man siya, sir. Okay. Kung sa may mabot pasabot, sir, ang umuhang gininbang nga dili nato i-appeal ang Roman Catholic Church as the religion verified by the Roman. Dili na mo akong tawag ng buti pasabot, ma'am. Dili na mo akong buti pasabot. Ang sa ato ang tawag ining topic, resolve that the fourth kingdom tawag ining stated in the book of Prophet Daniel is the Roman Catholic Church. Direkta na ayon nagtawag ng kwan diha na sa presentation ikuan nga Roman government diha na i-present pero diha sa topic dapat singular, dapat categorical. Categorical man gihapon to siya, sir. Yes or no? No, ma'am. Two subjects ang naa, ma'am. Kadali lang siya, sir, ha? Kadali lang, ha?
Okay, ana lang atong ibalik. Ang imuhang pasabot ana niya sir is tanggalon lang nato ang word nga government. Okay, wala problema. There is no Dili dili problem. dili The dili fourth dili kingdom, no no ma'am, no ma'am. Ang kanang fourth kingdom kay imuha man gyud ang ikon nagsimbang katoliko dapat declarative ang topic. So kanang fourth kingdom magisgutan din na sa ni Propeta Daniel mao na ang Romano Katolikong Iglesia. Para diretso. dili siya Oh, sir. bala nagtawag No, anang no, ikaw no, ni no. bahala mo unsaon Dili ta nimo na pag makasinabot ani sir. Dili ta parang di mo ta makasinabot. makasinabot. Ngano man gud siya sir, ang no sir, dili pwede ka moingon nga diretso ginana. Nga naman, ang atong pinakapunto diri ha, bahalag wala ang Roman Catholic Church. Basta ang importante naa ang Roman Empire. Dili man ko wala man ko supak anang Roman Empire. Di ko sa Roman Catholic Church nga inyuhang tawag anang giusa di sa Roman Empire. Di ko sa Roman Catholic Church kay mo man akong stand, wala man ko nang stand in behalf of the Roman Sir, Empire. sir, sir, Wala, sir, ang wala ma'am. Ang pinili ko stand na mo kanina ang is, Romano Katolik Iglesia lahi sa Roman Empire. sir, Wa bitaw nga kadali lang sir ipastand ha. ko si mo nga ang Fourth Kadali Kingdom, lang siya sir. ang Fourth Kingdom mao na ang Roman Catholic Church. Lahi sir. Lahi siya sir. Lahi siya sir. Please, please paminaw sa ako sir ha. Okay, kadali lang ha kay ang ato amang kung audio nag-iko sa akong nang giingon. Okay, ang ato karon nga i-resolve is that naay empire, naay ang empire nagdala og church. Okay ha na sir ha. Ang empire nagdala og church. That empire is the Roman Kingdom. No. Nga naay It is iya a fallacy of nagdala composition, ma'am. ng church. Ma'am, it is a fallacy of composition. No. Dili pwede, ma'am. Number one, again ha, ang proposition nga atong himuon dapat singular categorical. Pag naay Roman government, Roman Empire o Roman Catholic Church, two entities na, two subjects na. Ah, Masaag ta na yes, bisag asa ta maabot dili ana. siya No. dili siya masaad, Dili ma'am. So, dapat isa lang ka subject ang atong isgutan sa ato ang gitawag og topic. Karon, kanang giingon din ha nga giingon ni mga fourth kingdom, mao mo gina ang baseline din ha kanang fourth kingdom inyong ikon nagsimbahang Katoliko. Dapat declarative. The fourth kingdom stated in the book of Daniel is the Roman Catholic Church. Kana diretso. Para wanay daghang istorya. Dili siya sir. Dili gid siya ayaw i-diretso og Roman Catholic Church sir. So di mo kadiretso. Karon pa lang daan sa topic, di mo kadiretso. Sir. Di mo kadiretso, karon pa lang sa topic, di mo kadiretso. Sir. Ako'y nag-propose. Paminaw sa akong i-propose. Yes, taminaw ko ma'am. Mabot og i-correcta ka. Sir, Revelation 17:6. Mao na ang proposition nako, sir. No ma'am. Diha na ma'am. Ma'am, kanang gidala nga church. Ma'am, kanang imuhang tawag ining chapter and verse i-reserve na sa to ang debate. Diri sa ta sa proposition. Ang akong pasabot Saba. sir. Diri sa ta sa proposition, ma'am. Ma'am, excuse me, ma'am. Ma'am, excuse me, ma'am. Akong proposition. No. Dili kwan. Ngano man tungod kay again ha, duha ka subject ang naa eh. Mag-establish patag Roman government, mag-establish patag Roman Catholic Church. Yes, there is no problem. Dili magud ma'am. Dili gyud ma'am. Dual gyud ang tawag ining subject sa imuhang gi-propose nga topic. And nagbasa nako, ma'am, nagbasa na ko karon og tawag ining rules. Nagbasa na ko rules nga dapat singular categorical. Okay. Ang base magud nato na, tempa ma'am. Ang base magud nato din ha. Tempa ma'am. Dali lang. Para isa lang ang gusto sir. The fourth kingdom is the Roman kingdom, period. Ay, wala. Dili po na mo amo ang stand. Sir. That's my proposal, sir. Dili pwede. Ang dapat ang proposition duha ang magkauyon, di lang kay ikaw. Dapat duha ang magkauyon, negative and affirmative side. Nakalimot ka na, ma'am? Sir, that's a government. Di pa ma'am. No. Mali ka, ma'am. Mali ka. Mali ka, ma'am. Wala may stand. Paminaw. We are talking here about the religious facts and truths. Timpa. We are talking here about the religious facts. Yes, Kanang sir. tawag ining Roman tawag ining kingdom or tawag ining giingon nimong Roman government. Wa may labot ana.
Wa ko'y labot ana, dili man mi member sa Roman Sir, government. okay, ana na Ang siya, point sir, ha, nako, based ma'am, dito sa ma'am. inyong explanation, No, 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 sir, no. wala Ako gyud man ka amo ni nakasabot og no, unsa no, no, ang no, no, no. pasabot sa Daniel Ako man 2, ang munigate, Daniel ma'am. No, 7. no, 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 ma'am. Ako man ang munigate. Ako man ang munigate. So kung munigate ko, stand yun na mo nga ganang ginigahan ako ang giprueba nimo, stand na mo na. Dili na mao, ma'am. Sir. Yes, Dili sir. na mao. Ang Kanang imo ang proposition wait, di na mao, di na paminaw, sir, madawat. paminaw sa pagkadali, sir. Dili na Paminaw madawat. kadali, sir. Bahalag wala ang Roman Catholic Church. Bahalag wala na butang ang Roman Catholic Church. Ang importante, ang fourth kingdom recorded in Daniel is the Roman kingdom. Wala man may supak ka na, ma'am. Oh, Wala man may supak ka na, ma'am. Nituo man mi ana nga ang fourth kingdom. Paminaw sa, ma'am. Paminaw sa, ma'am. Nituo man mi ana nga ang fourth kingdom mao na ang Roman Empire. Ang ako ang kasupakan, ma'am, kanang i-connect din ninyo ang Roman Empire sa Roman Catholic Church. Di ako musupak. Di ako musupak, ma'am. Kay even ang amo mga great theologians. ano na lang, sir. Paminaw sa, ma'am. Even ang amo mga great theologians nituo mi nga kanang fourth kingdom mao na ang Roman Empire, dili na mao ang Roman Catholic Church. So kung imo ang i-prove nga kanang gitawag og fourth kingdom mao ng Romano Catholic Iglesia, di ako munigar. Ana na lang siya, sir. Dili pa po na to matawag ang Roman Catholic Church o Kingdom. Kay babayi man siya or church man siya nga gibit-bit sa Roman Empire. Ma'am, i-reserve, excuse me. I-reserve lang na ang imong argument sa debate. Ayun nag-i-present karon din, kini pa sa presentation. We will ano na lang. Dili na to siya mga topic. Ana na lang siya, sir. Ang topic, ang babay nga bigaon sumala sa Revelation 12 mao ang Roman Catholic Church. Okay. Pwede. Yes, pwede. Pwede. According to the Bible and standard references. Okay? Carried by the fourth kingdom, ha? Ayun nag-carried by the fourth kingdom. Wala na gani na. Wala na gani na dito na ganito sa Revelation katong tawag ining babaeng bigaon mo na Romano Catholic Iglesia. Di ako munigar. Karon ang mahitabo anak karon, paminaw sa, ma'am. So okay na ko ana nga ang tawag anang imuhang i-prove nga ang babaeng bigaon mo ng Romano Catholic Iglesia. Karon ang ato ang basis. Sumala sa Biblia og standard nga referensya, tama? O yun ka na. Okay, ana siya, sir, ha? Sumala sa okay, ang ana lang gid siya. Yoyona na to karon nga ang fourth kingdom mao ang Roman kingdom. Nya, siya problema. Siya problema ana. Hindi mo ko nga dili man tawag in Roman government. Non sequitur. It is a fallacy of non sequitur. Ma'am, mga edukado biya ta, ma'am. Ma'am, excuse me, ma'am. Ma'am, excuse me. It is a fallacy of non sequitur. Fallacious na, ma'am. Ma'am, illogical ka, ma'am. Ma'am, illogical ka. Pangutanan ako, sir, ha? No. Illogical ka, ma'am. Church nga gidala sa Roman kingdom. Yes or no? Okay, naabay tawag anong church nga gidala sa Roman kingdom? Wala wala may gidala nga church sa Roman kingdom. Wala. Nabitbit lang ang church, paminosa. Nabitbit lang ang church sa Roman Empire sa 380. Before 380 wala gibitbit nga church ang Roman kingdom. It is a fallacy of suppressing the facts, ma'am. Duha na imong na-violate. Non sequitur of to suppressing the facts. Ma'am, excuse me. Sir, nganong kildi ka, sir? Karon lang daan. Nagdamgo ka, ma'am? Ano, ma'am? Nagdamgo ka? Di ba? Nagdamgo ka? Kanang giingon nga Roman Empire kasi nangulo ana papa o emperador. Tabaga ko, ma'am. Kaysa nangulo ng Roman Kingdom, papa o emperador? Papa o emperador? Kaysa nangulo? Emperor. Dili santo papa. Okay, ana siya, sir, ha? Paminaw sa kadali lang, sir. Disgrasya. Na-disgrasya. Sa karon. Pwede ka ba makatudlo, ma'am, o ka... Tipa, ma'am. Paminaw sa kadali. Kadali lang, ma'am. The fourth kingdom is the Roman Empire. Take note, upat lang ka kingdom ang nasa Bible. Ang pangutana karon. Tunod na. Kingdom. Okay, wala na. Kay katapusan man siya nga tawag ining empire ang Roman Kingdom, ma'am. Ma'am, katapusan man ang Roman Empire, ma'am. Kay diha man mahitabo nga naang manluluwas, ma'am. Pildi ka, ma'am,
Nga naman kay ang imong gi-assert walay labot ang simbahang Katoliko o Okay. gi-admitar ka nga ang Roman Empire gidumalahan sa emperador dili sa Santo Papa sa Roma. Ah, sir. Disgrasya. Ay na lang. Daniel Ramo, Ay na lang. Sir. Next ma'am, next ma'am, next ma'am, next ma'am. ang Next ma'am. kingdom nagbit-bit of church. Dili man na mo Kana issue lang din na siya nagbit-bit nga, bagwa, kana lang ma'am. siya Ma'am, sir. dili man mo issue din na. No. Mali ka ma'am, mali ka ma'am, mali ka ma'am. No, sir. Wala giingon din na sa tawag ining Biblia nga ang tawag ining the fourth kingdom magbit-bit og church wala. No, Ang giingon sir. na ang fourth kingdom maogi Anong tawag ining mubarog. sir? Dili ang tawag ining iglesia. Nagkamali ka ma'am. Nagkamali ka. Sinabukodonsor, nagdalag church. Ang sama to nga church ma'am? Romano Katoliko? Isa ma'am. Nagdala Eh, og wrong. church. Wrong, mali. Nagdalag church. Wrong. Ang Roman Kingdom, nagdalag Suppressing the church. facts. It is a fallacy of suppressing the Mauna facts. ang Nga naman. babae. Time pa ma'am. Mauna ang It is a babae, fallacy of suppressing the facts, ma'am. Revelation Excuse 12:17. me ma'am. Ma'am, excuse me. Kung Wrong ka dili ma'am. ana mo yun, Mali ka sir, ma'am. Illogical ka ma'am. Yun, ana, and therefore, sir, wala ka nagbasa Dili. o Biblia sama Iya, tira. sa imuhang mga Catholic faith Iya, defender tira. o Catholic Wrong. Mali ka ma'am. Mali mga ka ma'am. supporters nga walay Mali ka, ma'am. kasayuran Ma'am, sa excuse me ma'am. Biblia. Ma'am, excuse me. Paminosa ma'am. Ikaw may kasayuran sa Biblia ma'am. Nga naman kay ang word nga church gigamit after na sa gitawag og group of Mattheans nga diin unang ginalitok na Ginoo nga Kristo St. Matthew Sir. chapter 16 verse 18. Basta ang Before paminosa ma'am. Before St. Matthew chapter 16 verse 18 wala pa giilang word nga church og even a society nga gitawag og church. Wala pa. So ngano naabot ng hari Nabucodonosor nga kanang panahon na wa pa manahit na tao ang Kristo. Yes, sir. Ako lang Ay binuang binuang na ma'am. Nagdala og Dili, kingdom, dili, nagdala og church. Unsang sita sa Biblia kapitulo ug bersikulo nga kanang fourth kingdom nagdala og church. Nasa Revelation 17:6. Nagdala og church ang tawag ining fourth Yes. kingdom. Unsang sita be? Yes. Basahon na to. Basahan. Unsa man? Nagdala og church ha. Revelation 17:6 ug 7. Tanawa, sir, ha? Kung nakita ko ang mga nahubog ang babae sa dugo sa katawan sa Dios ug sa dugo ni atong gipamatay tungod sa ilang pagsun kang Hesus. Udang utanang anghel kanako nganong nahibulong ka man tug-anan ko ikaw nga tinagong kahulugan sa babae ug sa kabayan nga mananap sa may pito ka ulo. May iglesia diri ma'am. 7, sir, sa 7. Yes. Chapter 17 verse 7. 7. 17 verse 7. Yes. 7. Unang utanang anghel kanako nganong nahibulong ka man tug-anan ko ikaw nga tinagong kahulugan sa babae ug iyang gagikabayan nga mananap nga may pito ka ulo ug napulo ka sungay. May iglesia diri. Kaning pito ka ulo og tawag ining may pito ka ulo ug napulo ka sungay refer man ni sa nasod nga Roma. Dili man ni refer sa iglesia. Sa ma'am, kining tawag ining pito ka ulo din refer man sa Seven Hills. Unya kaning napulo din ni ka tawag ining sungay refer man sa napulo ka hari. Sir, napakay wala. Ay, binuang man ang imo ma'am. Ay di ba ayo mig ilaraw ba? Ayo mig ilaraw ba? Ang babae. Unsa ang babae, Ako nang gibasa oy. Ako nang gibasa. Ako nang gibasa. Refer to a nation. Nasod di ma'am, nasod. No. Okay. Mali ma'am. Ang babae, sir, mauna ang iglesia. Ay dili ma'am. Wrong. Mali ka. Kini nga phrase dili na iglesia Ang ma'am. babae, sir, Dili ta nang babae iglesia. Dili ang nasod matawag sa babae. Ang beast, sir, nga nagdala og Kung naa ako'y mabasa ma'am nga kanang gitawag og babae din na reference na kung nasod. Admitahon mo na makaka? Ang babae, sir, mauna kay lahi man ang beast. Ang babae, Dili sir, ma'am. Ayaw ma'am. Ayaw tawag ano likay. Kung naa ako'y mabasa ma'am nga kaning tawag ining babae din ng gisgutan sa chapter 17. Refer na sa syudad. Sir, kadaghan kayo og mga Tipa ma'am. Ayaw sa kong tawag anang ma'am. Ayaw sa akong ilikoy-likoy ba? Kung naa ako'y mabasa ma'am kanang sa chapter 17 na kanang babae na refer na sa syudad. Daghan og babae. Or tawag ini nasod. Kanang chapter 17 ba? Ma'am. However, Ma'am, kanang chapter 17 ba? Ma'am. Ang babae. Ma'am, ayog likay. 17:7. Ma'am, ayog likay. Ma'am, ayog likay ma'am. Kini sa chapter 17 ba? Kung naa ako'y mabasa diri chapter 17 nga refer na sa syudad. Admitahon nimo na makaka?
Katong Great City nga imong giingon. Sige, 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 sa itong giingon. Ang Great City Diba? nga Basahin na lang ba? Kay tawag Purple mag-interpret, and interpret, Scarlet. supak man ka. Diba? Ba't Kung may City mabasa na, ko, sir? ma'am. Nagsulo ko Scarlet and Purple. Dili ba? Yes, ma'am. Yes, ma'am. Kining giingon din ba? O yun ka nga syudad ni dili na iglesia. Literal, simbolikan, klaro Ay, kayo ang yes. bigaon nga babae. Lagi, Revelation ma'am, 17:1. ma'am. Ayaw Ang kung babae, tawag ka ng ang kanina na imong kanang verse 7, chapter 17, refer na sa iglesia. Ang verse 1 ana refer na sa syudad, dili sa iglesia. Admitahon nimo na makakaroon? Okay, sige na, sir. Let us accept, ha? Okay. Granting without accepting, ha? Granting without accepting. Unsa man ang bis? Eh, unya na lang bis diri sa ta sa tawag ani babae. Ay, Dili wala man, wala sir. akong magkunin mo. Ayaw ko wala ma'am. Diri sa ko sa tawag ining kuan ma'am ba? Timpa ma'am. Timpa ma'am. Sa chapter 17 sa ta. Diri sa ta sa babae ma'am. Ma'am, excuse me. Diri sa ta sa tawag ining word nga babae ba? Kay imo nang ipamugos nga iglesia na. Paminaw sa ma'am, paminaw sa. Imong ipamugos nga iglesia na. Nya wala kay nabasa. Yes, nisulti ka nga tawag anang granting without accepting. Pero dirita ba? Dirita sa atong tawag anang gibasa ba? Kini interpret na kanang verse 7 nga babae refer na sa iglesia. Whereas sa chapter 17 verse 1, paminaw sa ma'am, paminaw sa. Mao nang dita magkasinabot kini ka maminaw. Okay. Sa chapter 17 verse 1, kanang gingong babae din na mao na ang dakong syudad. Dakong syudad kanang giingon ni tawag ining ni San Juan. So dili iglesia. Unsa din ang Vatican City, sir? Ay sa unya na ulahin na ng Vatican City. Ulahin na kay na diri ta sa gisulat ni San Juan. No, wrong. Wrong ma'am. Remember nga ang Book of Revelation it is a cryptic letter. Remember, pagsulat ni San Juan ani naa sa gi-atake nga nasod. And at that time dili pa existido ang Vatican City, ma'am. Ma'am, excuse me. Ayaw kong tawag ka ng Ilara ba? Ay sa ba? Ayaw kong Ilara ba? Kining gisgutan nga syudad, paminaw sa ma'am. Kining gisgutan nga syudad. Excuse ma'am. Wala pa ko na magtawag pangutana nimo kay ikaw may ni-assert ani mo nagipangutana ta ka. Sa chapter sa verse 7, Ma'am Jen. Sa chapter 7, kining maong gitawag og kining babae nga gikabayan sa mananap nga 7 ka ulo og napulo ka sungay. Based sa biblical interpretation, kining pulo nga sungay dinhi nga naa aning gitawag og bayhana o yun ka nga kanang sungay din refer na sa mga pangulo sa gitawag og mga pangulo sa lugar or sila na ang tawag ang nanguluan ng lugar based sa isuot ni Propeta Daniel. Sakto o dili? Sir, dili, ibalik ka ni siya, sir. Kaya asa ako nang di mo nag-echo-echo. Balik ko na ko, mama. Kinang gi-quote ni mga verse 7 sa chapter 17, kaya wa magyud kay nabasa nga iglesia ni, imuha man ng interpretation. Karon, kining napulo ka sungay nga gisgutan sa verse 7, sakto ba nga mga political leaders ni? Based sa panguna-una ni Propeta Daniel. Ang bis, sir. Kasi ang bis, kining napulo ka sungay ba? Napulo ka sungay ba? Kanang napulo ka sungay mo anang bis. Sumala pa nimo. Mo na napulo ka buok. 10 divided kingdoms. 10 divided kingdoms? Dili man naway pangunahon ng Propeta Daniel. Kanang sungay din na refer na sa tawag ini mga nangulo sa usa ka lugar. Sa usa ka nasod na kanang gingang fourth kingdom. Ay mali ka ma'am. Mali ka ma'am. Ang imong interpretation imong gisulod as Biblia ma'am. Ay wala ka ni gamit og exegesis. Follow-up na ko nga. Sige, ma'am. Follow-up na ko nga, sir. Sige po. Next question. Sa unsay symbol, unsay gikumpara ni Ginoong Hesus sa iyang iglesia? Is it babae or lalaki? Okay. Gitawag siya evading the issue. Nga naman, kay kanang gitawag og 17:7 nga babae na refer na sa usa ka nasod. Pero kanang ang iglesia, syempre bride good na niya, di ba? Bride man na, pero dili man na moong nasod na gisgutan sa chapter 17. Pero yes. Pero dili man na mo gisgutan sa chapter 17, ma'am. No, wrong, ma'am. Wrong, mali, ma'am. Mali ka, ma'am. Mali, ma'am. Mali na siya, ma'am. Mali. Palacios na siya, ma'am. Ma'am,
kanang imong gigamit ma'am fallacious na Kaya ma'am. sir ha, Kay ang word nga babae, paminaw sa ma'am, paminaw sa ma'am. Ma'am, paminaw sa ma'am. Uy, ma'am, paminaw sa ma'am, paminaw sa ma'am, paminaw sa ma'am. Ulo sa iglesia. Ma'am, paminaw sa ba? Asawa ang Ma'am, iglesia, sir. ma'am, paminaw sa. Lagi, wala ko supak ana ang iglesia, iyahan ang tawag ining asawa. Pero kining sa 17:7 ba nga imo ang gi-assert nga iglesia ni? Wa ka nagkadimao. Jerusalem Church Wa, of God. ay wrong. O, nahuna rin na nimo, ma'am. Ah. Una-una rin na nimo, ma'am. Una-una rin na. Ma'am, There excuse are me, excuse me. two Ma'am, entities. ma'am. Ma'am, paminaw sa ma'am, paminaw sa ma'am. Di naman ka maminaw. Ma'am, paminaw sa ma'am, paminaw sa, paminaw sa. Ma'am, There are two entities, sir. ma'am, paminaw sa ma'am, paminaw sa ma'am, paminaw sa ma'am. Paminaw sa ma'am. Out of order ka, ma'am eh. Ma'am, Church. excuse me, ma'am. Out of order ka eh. Nga naman, nidagan ka dito kang Kristo nga iglesia. Dili man amoy gisgutan din nga babae nga gisgutan sa 17:7. Dili. Ikaw ra ang nag-assert nga kanang gitawag og babae din ha sa verse 7 sa Revelation, mao ng iglesia. Wrong. Mismo ang verse 1 nagsulti usa na ka syudad. Refer na sa presenteng syudad nila kaniadto nga nagdala sa kangilaran. Nga naman ang Roman Empire kaniadto, ang Roma kaniadto for the first 300 years nagdala sa paganismo. Basahon na to. Nagbasa ba ka kasaysayan, madam? Basahon na. Nagbasa ba ka kasaysayan? Wa ka nagbasa kasaysayan ba? Ang dingon sa katong sa city of the great king. Ay dito siya, sir. Katubitang, okay, basahon na to, sir ha. Walay babae nga gibutang dito, sir. Okay, walay babae nga gibutang dito, sir. Asa babae gibutang sa asa? Sa asa man sa? Basahon na to, ha. Asa si basahon nimo? Ang gibut nga katong syudad. 17 verse 1 basaha daw, ma'am. Katong imuhang gibut kagayo na nga syudad. 17:1. Basaha daw na, ma'am. Okay, kaniha. Ang 17:1 babae magid na. Pero naa Naaraman na. Ingon ka wala gyud sa tong babae. Ayaw. So, ikaw ra mismo. Nabasa na nimo karon nga naa nay babae. Ingon ganina, wala nay babae din na. Karon na imong nabasa ay babae mo na. Ang imong kami na sa kadali, sir. Di na po ako dito, sir. Sige, ingon, di na napukaw. Huwag ka kuwak. Tangag na. Babae na diha. Wala na igibutang diha nga scarlet and purple. Dili ma'am. Same. Ay, mali ka, ma'am. Kay same na nga babae, nga gisgutan sa verse 7, ma'am. Great city. Ma'am. Mo lagi na akong giingon lagi nimo nga kanang verse 7 mao na ang great city sa verse 1. Ma'am, kanang great city nga gisgutan 17:1 mao na ang sa verse 7. Kagiingon namong iglesia nga dili iglesia. Ma'am, magkamali ka, ma'am. Wrong. Mali. Ang ibasa kagayon na nga great city, sir. Naana sa Revelation 18:16. Wala na sa ayaw sa dagal sa 18:16 diri sa ko 17:1. Yes, sir. 17:1 kay mao na same. Ay paminaw sa ma'am, paminaw sa ma'am. Ma'am, paminaw sa ma'am. Di naman ka maminaw noon. Ma'am, paminaw sa ba? Same subject na eh. Kung tan-awon nimo ang tawag ining context sa tawag ining pagpresentation. Wrong, mali ka. Tan-awon nimo ang konteksto, ma'am, sa verse 1 ug verse 7, same na kababayang gisgutan. Wa nagisgot og laing babae. So buti pasabot ka ng babaeng gisgutan nila, dili na church. Ang masakutan. Huna ra ni mga church na. Basaha diha sa Revelation 7:15, sir. Di ba? Mudagan na pug ka ba? Paminaw sa ma'am ha. Mudagan ng ganit kag Revelation 1. Tanawa ha. Di mao man akong tubag nimo, ma'am. Ma'am, mao man akong tubag nimo, ma'am. Ma'am, ako am nang tubag nimo. Ma'am. Ako am nang tubag nimo, ma'am. Ma'am, na ako'y katungod nga mudagan og 17:1. Paminaw sa, ma'am. Na ako'y katungod, paminaw sa. Di man ka maminaw noon. Paminaw sa. Na ako'y katungod nga mudagan og 17:1 to counter your argument sa 17:7. Mao man akong point din ha, ma'am. Ang ebidensya nimo ang 17:7. Gi-counter ta ka sa 17. Paminaw sa lagi, paminaw sa. Gi-counter ta ka kanang imong 17:7, gi-counter ta ka sa 17:1. Nga same babaeng gisgutan sa 17:1 dito sa 17:7. Kanang babaeng gisgutan din ha nga gikabay-an nga naay napulo ka sungay og 7 ka ulo, maunang babaeng gisgutan nga dakong syudad sa 17:1. Nila kasi nasutin ng mga simbahan. May syudad na naa sa Revelation 17:1, wala syudad. Ay, nalang. Basahon na ko, ma'am. Kay nagdamgo man siguro ka, ma'am. Okay, ni amam ha.
Unya usa sa pito ka anghel nga nagdalag pito ka panaksan miduol kanako og miingon dali nga re og pakit-on ko ikaw unsaon pagsilot sa daotang babayi nga mao ang dakong syudad nga naa nahimutang duol sa mga suba. Unsa naman tawong ka ma'am oy? Wala lagi dahay nason. So praising syudad ka nang giskutan unsa man ang syudad sa ilang panahon? Unsa man nag-refer sa nuwan ani? Walay naso diha. Simbahan? Sir, sa Revelation Syudad 7. gani Ako syudad basta, ganing gisgutan and that city refer na sa city of Rome. Ayo ako lagi basa ma'am ba? sa Revelation Ma'am, ayo 7, lagi ma'am ba? Na mga grade schools nagsulti nga kining gitawag og syudad dinhi refer na sa city of Rome. Ayo ma'am. Imo pa jud kong ilaron ba? Ayo ko tawag anong ilara. Sir. Ayo ko ilara. Ako basa Ilaron pa jud ko nimo. Dako kay ko masud ko sa imong bulsa. Hindi ko masud sa imong bulsa. Ako basa ha. Okay. Miabot ang usa sa pito ka mga manulunda nga may pito ka mga panaksan og nakigsulti kanako nga nagaingon, "Umari ka, ipakita ko kanimo ang pagkalinukman sa silot sa dakong bigaon nga naglingkod sa ibabaw sa daghang mga tubig." Unsa man ang bigaon, sir? It is referring to babayi ma'am, nga naa sa mo ang nagitawag og formal form of translation kanang imong gibasa formal form of translation na mo bitaw ang mga Biblia karon ni gamit og dynamic form of translation. Kanang bigaon din na refer na sa syudad based sa dynamically represented nga translation sa Biblia, particularly sa Maing Balita Biblia. Niya basahon nako ma'am ha, para makaroon ng bigaon din na. Syempre mga scholars man nag-translate ani. Kinsa man ka to correct them. Kinsa man ka. Okay niya ha. Unya usa sa pito ka anghel nga nagdalag pito ka panaksan miduol kanako og miingon, dali nga ri og pakit-on ko ikaw unsaon pagsilot ang daotang babayi nga mao ang dakong syudad. Nga sa verse 18 same gihapon, ang nakita mong babae mao ang dakong syudad nga nagmando sa mga hari sa kalibutan. Kung iglesia ning nagmando bang ang simbang katolika sa mga hari sa kalibutan? Pag sure oy. Ayaw ko ilaray. So ano na lang ma'am? Mansa man sugot na kaadto. Mao na tong topic na to kay nag-irgo naman gud ta, nag-present naman gud ka. So unsa man? Final na to? Nga mao na tong tawag inang topic nga ang tawag ining sa tong ginina katong tawag ining fourth kingdom mo na ang Roman Catholic Church. Okay. Ang pangutana ni karon, kinsa din ang babae diha nga Unya na lagi na i-present sa imuhang ma'am, unya na i-present sa imuhang kuan ma'am. Ma'am, unya na i-present figurative gani no. Ang presentation ba figurative na ma'am, cryptic gani no. Cryptic letter gani na nga nag-refer sa ilang panahon kaniadto ug sa umaabot pang panahon. Mo na point na ko pero karon kay para mahuman kay until 7 naman pug kugod. Ano itabuan na karon sir? Kingdom nga nagbitbit og kingdom. Dili man gud na kingdom nga nagbitbit og kingdom. Dili unya na ng kingdom nagbitbit kingdom diri sa ko sa Roman Catholic Church. Kato ingon nimo nga pribahan nimo nga mao nang babaeng bigaon. So pribahan nimo na nga mao nang babaeng bigaon so balas Biblia standard nga referensya. Ang ipasabot niya sa Revelation ma'am, para mahumani ma'am, para mahumani. Pamatud-an nimo nga ang Romano Katolikong Iglesia mao nang babaeng bigaon gisgutan sa Biblia. Sir, ang akong gipasabot sir. Balik pa dito ta sa kadtong ang fourth kingdom sir nagbitbit og babaeng bigaon. Ayo ko babaeng bigaon wa ko supak ang fourth kingdom bitbit babaeng bigaon kay nagtuo mi nga mao nang nasod Roma kaniadto. Dili man na Roman Catholic Church. Diha ko ni supak. No. Diha ko ni supak kung maayong kag Roman Catholic Church na una-una ra na nimo madam. Una-una ra na nimo. Ikaw ka na ikaligo na kay. Kinsa man nagdala diri sa sir. Kinsa man nagdala diri sa Pilipinas. Sige daw. Sa daw? Nagdala sa Pilipinas diri sa Katolik. Sa Katoliko? Ang Espanya. Nya. Government. Nya Roman Empire na. Ang Spain magud siya, sir. Kauban na siya sa Ay, wala. Ayaw, madam, ikaw ang nagbasa ang Roman Empire hagsa na pagka 5th century. Hagsa na ang Roman Empire. Ma'am, ikaw may nagbasa history, ma'am. Naluoy ko. Ma'am, naluoy ko nimo, ma'am. Paminaw sa ma'am, ha? Paminaw sa ma'am, ha? O siya 10 kingdoms. Kasi nag-ingon nimong 10 kingdoms. Roman Empire is 10 kingdoms. Roman Empire is 10 kingdoms. Roman Empire is 10 kingdoms.
unsa man ang 10 kingdoms sa Roman Empire be? Unsa man na be? Diba? Unsa man na? Unsa na be? Oh, Ihata sa kung sir. 10 kingdoms sa Roman Empire. Sige daw be, taga edo ko be. Actually, sir. Ay, isa. Lagi. Taga kung standard reference nga ang Roman Empire composed of 10 kingdoms. Sige daw. Oh. Unsa rin ang niyo yun makagaina sir nga ang fourth kingdom is the Roman kingdom. Unya ang kalang fourth. Ay, dili ba? Kanang giingon nimo madam. Ayaw ko wala. Kanang giingon nimo madam karon, kanang giingon nimo madam nga ang Roman Kingdom composed ang Roman Empire composed of 10 kingdoms. Be tagay ko be. Abi asa be asa. Asa be? Ang fourth Unsang kingdom sitas nga ang is Roman ganon Empire siya, 10 horns. Og ang ay kanang 10 horse ay horns, ma'am, kingdom kanang horse na din na siya. ma'am. Unsang sita sa Biblia kapitulo ug bersikulo nga naay interpretasyon ang mga apostol kanang horns din ha nga gisgutan refer na sa gitawag og kingdom. Sige daw. Taga-ida ko be, sige, taga ebidensya. Kingdom siya, sir. Abi, taga-ida ko. Unsang Ah. sita sa Biblia kapitulo ug bersikulo nga same na sa pangunahuna ni propeta Daniel nga kanang horse that refers to the kingdoms and not to the leaders of that empire. 10 kingdoms, sir. 10 divided by kingdoms, sir. Ay, o sa divide kingdoms. Ayaw man ba? Dili ba? Ayaw kong tawag anong ano. Ayaw ko. Ilara. Ang horn, according to propeta Daniel, kanang horn refer na sa mga pangulo anang nasura. Ang pangulo Oh. wala day kingdom. Dili pangulo, dili isa ra ka kingdom na, madam. Kanang napulo ka pangulo refer na sa napulo ka persecutors. O yeah, kay kingdom man Sa dyan one Roman yun. Empire. Ayaw ma'am. Dili maka-implement ang mga colonized countries sa Roman Empire kani adtong ilahang kaugalingong balod ilaban sa capital punishment. Ngano man kay amang ka-execute ng anak. Paminaw sa. Di paminaw sa. Di na mao imong history, ma'am. Ma'am, dili na mo imong history. History na nimo. Di na mao. Ang Roman Empire kani adto ang mga nasod nga na-colonized sa Roman Empire kanadto. Paminaw sa lagi, paminaw. Di paminaw sa. Mali lagi na, mali na. Wrong. Dili na mo ipangunahon na ni propeta Daniel. Wrong na ma'am. Ani ma'am ha. Para tawag ani mahuwasan ka ni amam. Book of Prophet Daniel. Unsay meaning ng horns? Paminaw sa biblical point of view ha. Okay, Daniel chapter 7 kung tawag ining wala ko masayop. Niya. Ang kahulugan sa napulo ka sungay. Si Prophet Daniel ha, dili ni ako ha. Ang kahulugan ang kahulugan sa napulo ka sungay mao kini gikan ni ining ginghariana usa ka gingharian. Gikan ni ining ginghariana mutungha ang napulo ka hari. Yes, sir. Gikan ining ginghariana. So isa na tubo kingdom, dili daghan. Ang kanina, sir. 10 kings with Ma'am, mali ka ma'am. kingdoms Ay ma'am, in ayaw one i-insist ang imong mali umbrella, ma'am. which is the Imuhang Roman gilubag ang kingdom. kasaysayan ma'am. Kanang giingon na 10 horns din ha nga napulo ka hari according to Prophet Daniel refer na sa napulo ka emperador nga ni persecute sa mga Kristiyano for the first 300 years. Mao na madam. Ayaw paghimog imuhang story. Sige, final na